So karon guys, atong aton si Edward. Atong binawangan si Edward. Yeah, magic remote. Atong remote ton siya, atong testingan. Let's go. So karon guys, di atay remote, atong i-remote si Edward. Atong pangitawon to. Di ara. Nilig ang buang. Atong i-remote. Atong binawangan ni nang nilig. 1, 2, 3, go. Look. Ating abot pa Edward re. Asa man yung tapitan eh? Look. Ate asa man tapitan eh? Ato ibalhin eh. Uy alamag ang buang ko ng abot ng bisan asa. Ito ibalhin eh. 1, 2, 3, go. Atay Edward abot ng basketball lag panilig. Buang nga dyan matao. At yung kabantay abot ng basketball lag. Balhin na ulit eh. 1, 2, 3, go. Wala buang nga bata. Hindi abot magpanilig dire. Asa man eh. Doon na ilalim. Ate kaya bata abot panilig. Atay balhin eh. 1, 2, 3, go. Look. Asa man dapitan eh. Atay. Pispan man eh. Atay nga Edward na niligya po pispan. Buang bata. Pwede alamag nga. Ibalhin na si Jagkon. Sa remote. Atay kumpiyansa ni bata. Asa man eh. Ibalhin na bi. Nanamas pispan nilig buang. 1, 2, 3, go. Atay Edward. Abot manarig panilig. Nabuang naman siguro Edward. Wajud kabantay nga. Hindi remote ba? Ating astiga ng remote ay. Ato kita na ibalhin. Okay. 1, 2, 3, go. Lah. Atay ang Edward eh. Abot yung kaangin panilig. Kuya, din ang remote ano. Abot mo yung kaangin. Atay way alamag ng mata. Sige yung panilig ba. Muragi atay. Balhin na ulit. 1, 2, 3. Lah, atay ang Edward eh. Abot mo na mas katibag panilig. Atay bilibag ko ng remote oh. Sinasa mo abot ba? Ojoy alamag ng bataan. Abot ni katibag panilig. Balhin kita na ulit eh. 1, 2, 3, go. Atay Edward. Niabot mo may panilig ha, sarap ng lugaran eh. Buang na, construction noon. Dong! Unsa mo ka diha? Abot lagi panilig. Asa mo na yung dapitan eh? Nalaman na sa mga anas? Tayo sali ko sa mua pa eh. No.